Hi guys, majong buntag ni Jung tanan ako na po ni Jijin Burst karon guys. Manglakaw mi ni Junjun kay mamalit mi sa mga kinahanglanon ni mama. Manganda mi daan kay kasi mularga na mi og kanang kuan, buol. Anja mo ngapit pud mi sa kananay Palawan kay naay nagpada og kwarta para sa mo ang pangkonsumo, pangpalit og bugas kanang panudan. Dagan kayong salamat sa imuhang gipada nga grasya kay bawo na ka og kanang kinsa ka anja to ang tricycle Junjun giandam na aron siyang gihuwat kay nag-CR pa. Art! Dito ko. Kainit ra jud. Ang ibalabag kay mudagan ra pa ni. Guys, namalit mi dari kuan guys, quaker o kanang malux. Kaning malux mamanijang imnon ug magsakit tagi jang kuan koto-koto. Palit mi sa ijang kuan guys, ang gatas o kaning kuan pero sulfate o karing ijang vitamins na immune pro o sa ijang kanong kuan maintenance sa ijang high blood na malit na midanog 30 ka buok ijang haplas kay paghaplasan mananaw siya kada gabi namalit na midaan kay muli ra ba may kuan buol nauli na mi guys namalit ra may kuan sudan atay ug kanang ginaling ug sabaw ni mama tinulang manok kay mo siya nga tinulang manok kuno iya nga sudanan jahang kuan mga kinahanglan mao ni guys ang mga kinahanglan ijang quaker ijang gatas ijang kuan pero sulfate naginom man ijang pero sulfate kay katong last na mong pa-check up dito center kinahanglan mo daw siya mainom og pero sulfate kay ubos daw siya hemoglobin palit na isa ka botelya 160 ang botelya ijang kuan tampaw sa high blood tag 5 ang isa bali sa kabuan namang gipalit 150 ijang vitamins tag 9 ang isa bali sa kabuan na pud amang gipalit 170 ijang panghaplas duha tag 130 ang isa 264 ang duha ijang insure 1,975 pag ijang insure bali mo ang nabayaran 2,819 mo ni guys nabayaran na mo si Jang ang mga kinahanglan namalit na midaan
Kay mabiyahe ra ba mi kadung buhol ng damidaan. Andiyan, dagan day kajong salamat sa nagpadaog 16,000. Dagan kajong salamat eh. Ay bawa na ka o kinsa ka. Di na ako mo-mention og tanangan. Kay di ka ganahan nga i-mention nag-imuhangan. Basta dagan kajong salamat sa imuhang suporta. Ikaw gajud mi Chloe, makakita lamang gajud ka nga abri ning git. Muda dyan jud kag kuan ha. Adyo sa laging lakaw-lakaw kay mawaon dyan ka. Gusto ka og dada na pagkaglaing tao? Paredas ni Age? Nga, dito na ka sa laing bahay kay gidaka, gibit-bit ka. Kaya binilagwa kay Tagija. Huli. Ita. Huli, suri-suroy kay mawaon dyan ka na. Asa ka na mo pangitaon. Si Junjun day guys ga. Kuha na siya hang motor. Diyan na ning gikondisyon ng motor guys. Okay, mali ang gamitin. Naguli na magbuhol-puhol. Asa lagi gawas? Diya na lagi ka. Chloe, ito mo lumit Chloe. Nangandam na mi guys para sa paguli sa buhol para sa kasal ni Terry. Mali ang gamitin. Des giyan. Pintal pa kani pa. Di na. Nakakajong gamit ning motor ay naghuli kay madyo na laman makasib sa pliti kay mahal ba sa gabal-habal dito. Lakaw-lakaw po. Safety pa. Diyan lami pod magmotor kay maghapit-hapit. Kuan pag mga nindot nga kuan bagyo. Diyan na ning gipakondisyon ni para ready na mo lupad. Sige yan, di makaulan sa may mong may storyang tita, di man ka makauli. Good luck sa imong kasal ta. Enjoy imong married life. Pit na. Bagay lang ko po, hindi mo ko kauli. Midterm man na mo, sakto ikasal ni tita. Sayang daw, yung tita Flora, di daw ka makauli. Midterm na mo. Makauli sila ti Cristel. Bawas, Cristel, makauli ba? Nicole. Hindi siguro po. Na timing ng good midterm na mo. Dali lang ko lang. Muli mo kaya mo doon ni gumagkasal. Pamutos mo dito. Utang. Pakawo lang ka do. Ulawan tadi mo. Gulaw ka po ang iksod ng mama. Hindi ko sa ko eh. Ari ra nang usa na butanganan be. Nasa Asa? ato palihog lang. Batanganan na. Tanganan og kanang mga ay kuno na ka city ba? Kanang giputol na kon ba? Aray ko. Ano sa man, daghan may mga botelya na ning panangtong. Kana bang kanang Kani? gitaw ba kana? Limpyo. Asisi may sulutan ni God. Nakabalik na pagbuhol ning motora. Wala ko na kato eh. Ay di din ni mauno katong nanguli ta. Katong sa. Kato din isa pa din ni nakaulig buhol ning motora kay Katong sa may nakaw. ninguli mi sa una katumang dako mo ya mo ang gida wa pa na gitangkil sa tricycle mo ni among giuli sa una. Ang kani di ay first time pa din ni mo tama og buhol. Mo rin niya mo ang kwan guys sakjan karo maka tipid pud sa pliti. Kay gastos ba dyan masig ngadtog lungsod balik-balik dyan pliti sa kuha na balhabal. Mahal nag pliti. Siguro padung merkado og pauli 100 na siguro ang pliti ron. Hindi mo magbinalik-balik ka ngadtog lungsod. Madak ka nakas pliti. Nanda ka kajong tabang ni guys nga motor. Diyan na lang pakondisyonon. Ini speed brake. Ay layo ra ba ito? Bato. Ini brake.
Inis. Ganda man Timo kay mekaniko kapoy ko kayo. Timo. Gahapon siya ako nagigutom, ako nagtrabaho siya gigutom. Kuya ko. Siritig tanaw ako si gigutom kung klase ritong urgent na ako ah. Siyempre, gutom ba dyan ng mag-assistant? Da? Mas gutom mo ng mag-assistant kaysa magtrabaho. Mas ko mga assistant. Kaya ag-assistant, pirmi naman nimong suguon. Kutas ba dyan ang pirmi nimong suguon? Kuya, wag trip ba? Haras Mikloy. Asa man akong gipakuha nimo? Ang sudo mo to, nawa, arman dari. Hala, tanawa. Asa na Mikloy! Tanawa. Kaya na pag-iring din kamay kiyan. Lilag na bas Mikloy, ano mo tong gisud? O, nara day ka diha Mikloy. Sabi kong ninglayas na po ka Mikloy. Hindi na ako kayo noon. Ano siya mong bayloon? Ang ligid? Gumaon ta. Pareha ko. Gamay rin depensa. Bago Mas pa una maka ba ng ligira. Bago na mas una mo yung manifest ang likod kaysa harap. Ano yung check kay layo ra ba itong ikaw? Bagat na raba ko, hindi pareha sa una. Sa una, kuhan rayang timbang dito. 43 rang timbang, karon 59 binabadya ko. At do. Ini yung timbang. Kano sa ka mamalitog sapatos, Gi? Balik na ninyo. Ha? Balik na ninyo. Yung balik na mo. Pamalit na kayo mong sapatos. No? Sayang, manilisan mo eh. Ha? Pamalit ng sapatos, kayo mong sapatos, guba na. Balik na ninyo. Pwede po. Ano siya pwede pa? Sayang, manilisan mo. Buka pa ko yun. Ang break? Buka pa ko. Muling brand niyo. Ang daan o. Dala na ng brand nyo. O, dahil na, Bago ka, daan mo eh. Dala extra. halid ilang. Ayos, sayang kayo. Para bago. Magdaginot mo yun ang uban kita yun. Pareha jud mong doon ni Gian, na jud kaliwatas Gian di ay. Di, baga pa sayang kayo. Daginutan. Gapay pa po na. Awa o. Anawa ang bago. Awa ang bagong daan o. Gamay rin diferensya. Mabasi mabot ang organizer, mabayad ka na sa alta. Ako lang yung kung ano. Kasi mabot ako organizer, mabayad ka na sa alta. Ano siya organizer? Basta gamit. Makaligo na. Mikloy lagi. Ikaw rin dyan kang kuwan ha. Hindi na ka magilis. Magilis ka di. Hindi na ka magilis o break. Ha? Dugay na kaya ni. Hindi mo rin din ngalidan. Pero mabago. Original ba yun? Made in Thailand. Thailand ba yun eh? Adyo ko sa muka Mikloy. Sige panghuhit-kuhit. Hawiri sa anak kay dadyon ra ba nagawas og abrig. Asa bang karing gipang suksok? Oo. Para sa mga city. Kanang pinakauna. Ani? Kana. Kanira? Oo.
Are, Duha man eh. duha na kayo pangkuan sa kabina ipunat na ko ba karon di mga hulog diri. Ano tanaw raw? Wala. Adyaw pa. Namin pagkataon yung ko yoy. Gatang mo ka diya mag-apply ng gate. Kagawas. Oo. Paano? Paano? Ning dagan na. Ano butang mo da? Mikloy. Adyo ko to kay Tagoy Mikloy ha. Dali na. Nilagi ka makatakas na Mikloy. Si Brown yung si Goody dito guys. Oh. Kalkaloy sa Ginoo guys si Goody. Na abtik na. Abtik na siya. Nakuan ra siguro to siya na in love. Ikaw ha? Narijud kang kalaag. Supay diha kamutabang ka diha. Tabang na kami Chloe. Madyo nang magmotor ata kay arong nay magbinalik-balik ta sa lungsod way gastos pliti. Balik-balik na. Ug nay paliton. Nay mga inga nang munsay mga kinanglanon sa lungsod mga jud kamudong. Mang merkado, malitong mga pagkain. Pero mamiliti ka dito ka balhabal. 50 man ang isa kada tungas, 100 na atong duha. Baklay day ka day. Di na kaya. Pwede ra pod. Ha? Di na Pwede ra ko. pod. Di na ko kay di na ko kaginawa. Pagi ako pi. Napagbutong guys, so duha na laman kabuok. Nabilin.